Ayuha sa. Happy birthday to you. Nay! Happy birthday. Birthday na. Wala lang, surprise. Birthday Nay. Wish ko nun ni nga. Ayan, kalit ako gari kay birthday manimo. Nga tulog mo lagi ka Nay. Dalang na sila cake diri o mga pancit o manok. Birthday Nay. Guys, ako na po ni guys, Europe Provinciana, dyan mula ka meron si Cristel guys, kay mangita mi og kajuhan bitaw guys, namin nga doon. So ato mi og dalagit. So balik mi dito sa ijahang nagalaga sa gamay pa si Ja. Jawa may lain nga kuan guys, mo adto na naman mi ijang birthday day karon, jawa man lagi may mga kwarta. So ngadto lang namo ni Cristel, siguro makakita mi dito bikiri guys or kuan. Amo siguro siyang pabluhon og cake. Kay luoy puto kayo yung tiguang na batukado dyan nang inusara rato siya dito sa diyang bahay. So guys, see you dito guys sa dalagit. Thank you. Cutie. Siya ang taon ng Goldilocks para siyang nanay. Cutie. Sama, wala na may prituhan. Doon namin dito ni nanay guys, kay diyang maro dyan na ijang gida ang aki gamay ka, dyan malipay naman iyang kantahan kung iyang nanay. Happy birthday. Pinangga dyan kasi mong wish nga daghan pa ka dyan tuig nga yung umabot. Ako to ikan. Happy birthday. Kumana ijang pinalangga nga nanay. Yung taong gahigda rin dyan birthday. Kaming nanay bi. Palit ng beer brand. Gani. Palit og beer brand kay wa may nakadaog kuan. Ihag sa ni nanay dali. Gasas nanay yang nanay. Magpakuan mo o kuan. Kita diring abid pan pud niya. Anak niya sa abid pan ni Flora Mibulanas. So yang mama is Flora Mipod. Siya nakita mi diri sa dalagit. Gamit sa taga dalagit siya pero nasa sa Binabista sila. karon. Oh, pero Tagaloan siya. Yan nakaabot mo diri. Taga-Cebu man siya. Ay, ikaw may diri diri. Palino day tag gidagit tag taga Cebu. Sabi niyo ra po sa taga Cebu gidagit ra day pud mi mga gwapang buhalana joke. Dari gwapa ha ako di. Gwapa kayo sa guys, anak ni sa mong viewers. Salamat. Diyan salamat ka ha. Salamat. Amping mo. Pagtiwas sa kaunti. Bugtiwas sa. Salamat ha. Kalibutan dahil no, nakita ko. Salamat. A few moments later. Marami dari guys. Flat. Kay. Ano? Isa ma guys, ano guys, tuwas Nicole guys, siya nagbit-bit sa Biko. Kay birthday day sa ijang igagaw. Asti kay ilong ana. Namin karon guys sa Balud Dalagit. Sumara na yung irigalo guys, Biko. Uy na, kanong Biko naman yung regalo nak. Nak. Mag-deliver na po dahil migsud ay pagkaon mo guys. Dala na po pumisita. Ha? So kay man ang close kay nila nga igagaw guys na sa Des Dalagit. Kay dito po na sila sa Manila sa una guys. Uy,
Grabe naman kagibugatan naman ka. Baga manggod na siya pagkakuha no. Bagaan ako pagka sa kakilo dyan na siya. Kung pagkaayo ba. Lapaw siya sa kuan level sa butanganan. Kaya mamaya basta pa na ibiyabasan dire. Asa man? Atos babaw. As babaw ta, sorry ta sa babaw itong among tigpulpulog talbanog ni sa una dito. Tungay pa mo. Guys. Kaon na wala mo na sa. So guys, tanong lang duha guys, sweet kayo oh. Sweet na silang duha guys, dili na sila mag-away. Kasi mag-away, kato sa bugong gadong mag-away mo. Away para sila kay magturod-turod mahugas sa plato. Mag-away sila kanang may mga buhaton nun. Uy, naidaghang bayabas. Yung bayabas oh. Uy, hala ni bunga nagmangga pa. Ito kuha dito sa eskwelahan ba lang man dito na tanagin ako. Hi, Drill. Drill, mamakals me. Pwede sa kay mo ayo pagali mi. Nanay. Alin na. Ayo. Nay. Ayong day. Namakals me. Namakals me. Namakals me. Dito. Wagi pa ari mi ati Alma. Kaon niya pa mong gabi eh. Di muli mi dayon. Muli mi dayon. Tara kay mga antata. Ikaw, Nay. Wa pa mi maniud man. Piniuto. Maniud guys, nangabot na mi dari. So mao ni ang nag-birthday. Happy birthday. Pila mo idaday? Wa may nakabutang laging edad. Ay lalaman. 18 birthday. Itong agwan sa babaw. Hala nice ang tsukuan view sa na. Okay, patong diri dayo. Di kay atos gilid ra. Happy birthday. Sige Okay, na. 1, 2. Okay. 1, 2, 3, go. Happy Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sige, wish na siyang birthday. 1, 2, 3. Ito guys is very lami kadyo nga hipon. So kani guys empanada. Sulit yung manok o kanang lumpia, jaga magida nga biko para dikit-dikit ang swerte. So wala guys. Oh, dikit-dikit ang swerte. So mga ano ta guys. Nakit ko. Kasi na mga ano mo. So ngayon ang bay guys, pag nga rin na mo sa una, dili ni nga ni, karoon nice nakadulang bay, nakaadyo, ginoo ko. Ano sa pataba kabay na ni nga ni. So nakabay din ni si Ma'am Amy kay nice ka dulang bay, pero wa pa ni mahuman guys. Panimahuman. So mga anta guys, kay mag-video kami naghuman, di may mga ka-video. Kay mag-video kami. Sige na nga na. Hinog guys, kaning na kilala mo nga si Flora Bisig panguha ingani. Wow, daghang kay hinog. So una guys, mga buang mi ani pangihuha ngani. Halaran daghana pa. Hoy, daghan kay hinog, my god. Kasabahan ko sang bana guys kay dari di mo nila kan uni nga ni. Kaya. Kita pa dug sumilo no. So maka-happy guys kay na nimbunga nagaheng ang palayan ah.
So apa rin siyang kuan guys kanang puston kaya di ma bitangan og kuan ang dali ra kadyo. So dali ra kadyo sa ning bunga. Diya uban guys wa mo angay sa juta to Karira dari mga pilaka kuan pilaka punuan. So nagsugod na siya pamunga guys na Makahappy dyan guys ang sugod ng pamunga kahang palaya. Ay di ana day daka nagbitay. My god. So na guys, this is very big na sa lako na siya. Siguro mga ugma guys dako na. So na dyan siya bunga, ha?